Giunay og tigbas patay sa amahan ang mag-inahan sa barangay Talugoy, Malita, Davao Occidental. Nakaplagan sa mga pulis ang patayng lawas sa mga biktima sulod sa ilang balay kagahapon sa buntag, Mayo 1. Sa report sa Malita Municipal Police Station, 17 anyos ang inahan samtang 6 pa ka bulan ang iyang anak nga lalaki. Nagtuong mga pulis nga taod-taod nang gipangpatay ang mga biktima. Sanglit nagsugod na kini og kadugta. Sa mong pagpanubay dito, under sa initial investigation na mo, ang patayng lawas magod na nasa advanced stage of decomposition. Mga nasa 2 to 3 days ang among estimation po. Kung sa presence sa mga maggots, nanay fall out. Pulos na kaya gumog sa matinigbasan sa ulo ug liog ang mga biktima. Na-recover sa mga pulis ang sundang nga gigamit sa suspect nga amahan. Nasa kaning pang-ihaw nga kutsilyo, kanang butcher's knife kung sa English. Naigo sila sa may liog o naong. Ang bata is liog tanan. Binlan lang siyang panit para mo hold ang ulo awas. Ang babae napa siya resistance kaya nasa samad sa kamot, pero ang bata sa liog lang tanan. Nasayran nga niya tong Abril 15 ning tuiga, nag-abot na sa barangay ang biktima ug ang suspect tungod sa panaglalis. Selos ang gilantaw nga motibo sa krimen. Sa pagkakaroon, padayon pagyapon nato nagkandak og hog pursuit operation kay wala na siya sa area. So naga-coordinate mi sa various barangays diri nearby, then sa other municipalities po basig makita nila. Ugaling masikop sa hot pursuit operation sa kapulisan, ang padre de pamilya nga suspect pasakahan siya og 2 counts sa parricide. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.